Sa Bakausa, may hapon sa tanan. Amen ba? Pitpit kayo mong Kelingson, pitpit kayo mong silingan. Welcome sa mga bago, nalagon itong buhay ng Diyos. Salamat sa iyong presensya, may son. Labi na nasa online. May hapon sa tanan, ang Diyos makapanalangin ka nimo. Ning antaw Domingo son, ang Diyos nagagiya, magapan ka nimo. Salamat sa Ginoo, nini kaponon. Mamarotay son, ato ang damon ng itong unuhon na kasing-kasing. Atong hawanan para nga dunay kusog para sa pagdaig sa itong buhay nga Diyos. Amen ba? Dalaygon itong buhay nga Diyos, niya sa pagsugod, ikson, atong hapinan sa pagampo. Amen, hallelujah, akong gihangyo si Pastor. Dalaygon ka Diyos, na ini kapunon, among gibayaw, among gidaig ang imong ngalan, Ginoong Hesus. Ikaw magagiya, magatudlo ka namo usaon ka pagsimba sa espiritu sa kamatuoran. Niya kami o Diyos, andam sa pagsimba, paghimaya sa imong ngalan o Lord. Nagampo ako Ginoo sa among mga kaisunan nga nagpadulong pa diri dapita nga imo silang ihatod diri nga safety. Ingon man sa among mga instrumento Ginoo, mga among song leader, among mensahero nining haponon, din magdala sa imong pulong. Mag-lead ka namo sa mga pagdaig magpagsimba nga makasulbong kami diha sa mga pag-awit. Pagdaig diha kanimo Ginoo, kining bulaton among gitugyan diha kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Mag-usa kita sa pagdaig sa tungkulin na Diyos. Amen. Hallelujah.
hallelujah. Welcome ang tanan, dalay kong tumbuhin nga Diyos, pagkanindot sa presensya sa tumbuhin nga Diyos, no? Amen ba? Tamis kaya tagamtamon ni Soon, ang pagdaay ko pagsimba da sa Espiritu sa kamaturan, dalay kong tumbuhin nga Diyos, yan na ang kita ang tanan, iyang kamatagbaw sa iyang Espiritu, nga pinaghata ito kalikon o kadasig, nga sa unaha, adunay kadaogan. O ikaw da Igsoon, nga nasa online, tuho Igsoon, diya sa ngalan sa tumbuhin nga Diyos, adunay kaluwasan, diya sa ngalan sa tumbuhin nga Diyos, adunay kabaguan Igsoon, o diya sa ngalan sa tumbuhin nga Diyos, Igsoon, adunay kadaogan, o ba sa grasya sa tumbuhin nga Diyos, tuho Igsoon, o tanaw lang diya sa online, o asa kagaroon ng gibutan sa tumbuhin nga Diyos, ang Diyos magapanalangin kanimo, o nga kalinaw, nga udili no masabtan Igsoon, anaaras tumbuhin nga Diyos. Amen ba? Makausa mayong hapon sa talan. Dalay kong tumbuhin Diyos, ato masibang pakpak sa tumbuhin nga Diyos Igsoon. Ato ang damon, ato ang kasing-kasing o gidulongog. Atong i-welcome ang mensahe nga gipadala sa tumbuhin nga Diyos o atong tagamtamon nga maghatan nato kabusganan diya sa Espiritu sa kamatuoran. Amen ba? Atong i-welcome ang mensahe ron gipadala sa tumbuhin nga Diyos si Life Coach Idel Fulbera. Dalay kong tumbuhin nga Diyos. Okay, may hapon sa tanan no. Labi na sa online. Sa akong nakita karon, ubay-ubay ta. Salamat sa Ginoo no sa kanunayon nga panalangin nga iyang gihatag kanato ang mga grasya no sa matag adlaw sa atong kinabuhi no. Og sa di pa ko malimot, mo greet ko Happy Mother's Day no sa tanang mother. Labi na sa akong mama nga murag last to niya nga Mother's Day no. Ana nga malipayon tang tanan no nga anaa diri karon bisan sa kainit. Bisan sa mga kapakyasan no, bisan sa mga kahigpit or sa mga oras nga atong pero nagahinta karon gabi hapuna aron na maminaw no maka lain na pod nga mga mensahe nga inyong madunggan karong hapuna no. Sa di pa ta magsugod atong idoko atong maulo og magampo ta. Langit ng Amahan, Lord, salamat Lord sa kahaponon nga imong gihatag Lord, labi na sa kusog Lord, sa matag adlaw nga imong gigamit Lord, bisan pa sa mga pagsulay, mga pakyasan sa tanan Lord nga moay makahatag kanamo og dakong pagtuo diha kanimo Lord. Din kami magmalahutayon Lord diha sa pagpaminaw diha Lord sa pag-unong kanimo Lord nining kalibutan. Lord, tabangi ako Lord sa pagpasabot sa akong mensahe karon nga akong ipaabot sa mga tao, labi na sa mga musilingan, sa online Lord, sa namo nga nadiri tanan Lord, nga makakat-on o makabot nila Lord ang mensahe nga akong paghahatag karong gabi hapuna. Kining tanan akong gipangayo, ug pasalamatan pinagisumbog tong anak nga si Ginoong Hesus. Amen. Okay, ngayon tingali ubay-ubay nato diri no mga empleyado no. Pares nako usa ka empleyado nga sud na sa siguro nanas mga 14 ka tuig no nga pagka empleyado sa usa ka ospital no. Nga diin sa atong pagsugod no tingali naibaw ta nga magsugod ta og usa ka temporary lang no or amot sa terms sa uban job order or contractual no. Nya uban pod sa gidugayon sa panahon nga taas-taas na ang ilang pagka-empleyado, mahimo na silang permanent, no? O regular, o mga termino nga pares-parehas lang. Nga din daghan tag mga idiferensya o daghan sila og layo, no? Ay lang kalainan kung atong maibaw-an
layo ra, no? Ang usa ka kontraktual minus-minus og sweldo, no? Or dili lang sa sweldo kundi dili sa mga incentives, no? Samot na sa og naa sa usa ka agency, no? Kay, no? O gato pa madiferensya ang usa ka tawo, usa ka empleyado nga permanent na o regular. No, gani daghan na siya mga incentives, daghang mga daghang mga nang ng benefits, nga 13 month, mid-year bonus, ano, mga clothing allowance, no, uban pa. No? Muna sa atong pagka-empleyado, daghan tag makatunan, no? Dili lang sa atong ingon nga status sa atong pagka-empleyado kundi atong experience, no? Atong experience nga din atong magamit sa uban nga kompanya or mo-abroad ka, no? Dako kay kahimuan ang usa ka experience nga din atong inyong magamit sa umaabot nga mga company, no, nga or abroad, no, mga OFW, no, nga dako kay kahimuan ang usa ka experience nato diri sa atong lokal para sa ato sa abroad, no? O nga atong title karon naguluhan, look not on temporary things or thing, no? Ang kasagaran ko nato tungod sa busy, no? Tungod sa atong mga needs, no? Kanang needs ug wants mao ginay pinaka mukaon, no? Sa atong oras, no? Mabisi ta, nagtuo ta nga mao na ni pinaka ultimate, no? Mao na ni pinaka sakto, no? Mao na ni atong gikinahanglan sa atong kinabuhi. Pero nalimot ta nga mas naapay pinaka ultimate, no? Kundi lang eternal life, no? Daghan kayo dili lang bisan kita kamo makaobserba kung asa ta dapita, kung asa ta mo bisita, no, mo na musuroy, mo bakasyon, no? Kita ginato mga tao nga busy. Ngani sa akong pagtrabaho dito sa isla, murag kasagaran tao dito wa maglakaw, puro nagdagan. Nganong dagdagan? Kay basimbiyaan sila sa Fastcraft. Wala ka. Terus ka busy grabe sa ako maka sinati gad mga maestra at wa didto, mga estudyante nga padung po diri sa eskwela. Wala nga maka ingon ko ba nga grabe ang kinabuhi, no? Maka-imagine ka ba? Well, naglingkod ko sa Fastcraft or naglingkod ko sa among service. Makita ginako nga sud gawas sa mga tao. Nay musakay, nay munaog, nay naglakaw. Pinaspasay gid. Pinaspasay gid akon kay mao. Nag cut-out sila, no, sa ilang mga wants or needs, no? Kay kinahanglan mata manarbaho, no? Kinahanglan ta mo eskwela, mga estudyante mo attend sa atong eskwela, no? Kaya aron makampot po nato atong mga tinguha sa atong kinabuhi, no? Mao po'y isip estudyante, no? By stage man, no? Sa dihang estudyante ka, mangandoy ka nga mahimong usa ka professional, nga imong ihatag ang tanan nimo nga oras, no? Tanang resources ang ginikanan, no? Apila na imong mga kusog, mga sleepless night nga dili ka makatug, no? Kaysa imong pagtuon. Busy kayo mga tao. Grabe gid kayo ka kuan ang ilang unahuna. Makaingon ko nga naagyud sa temporary nga mabutang. Kasagaran gid ako ging ma-experience, no, masinati nga ubay-ubay o daghan gid nga mas priority, no? Wala mabalansi ba? Wala mabalansi ang kinabuhi nga naa sa lingaw-lingaw, naa sa kabisi sa kinabuhi, naapod sa uban na standby, no? Daghan gid klase nga asa ta dapita, asa sila dapita na bilong. Muna nga akong sa nangita ko og nangita ko og tima gid ko unsa mi mas maayo nga isulti bitaw, i-message kay nindot magod ang imong i-message kanang kuan gid real, no, actual, no, in reality gid nga sitwasyon ba. Muna nga akong karong hapuna atong objectives karon nga unsaon na to pagpili, no?
Siguro nakabantay mo sa ako mga tema sa previous nga mga months, no? Kay kausara mo ko mo barog og Domingo. Nga puro gid pagpili, no? Katong last, no, nga choose what is right, no? What matters most dinana, no? Mga linya gid linyada nga unsaon na to pag kinabuhi sa kalibutan, sa dangog nga kalibutan, no? Sa daghang temptasyon, sa daghang nga mga pagsulay, sa daghang mga higayon nga mahinay ta, malaayan ta, unsa na daghan tag mga pamaagi, no, ang kaaway nga diin ipalayo ta sa presensya sa Ginoo. Mo na nga karong hapuna atong inuktukan labi na sa atong mga silingan sa online, no, nga unsa gid atong pilion, no? Ang eternal life ba o ang temporary nga kinabuhi, no? Kung magsugod ta anata sa atong verse karon na sa ikaduha nga Korinto chapter 4 verse 17. O kining gamay ug lumalabay nga kalisdanan nga among giantos naghatag kanamog labihan kadako ug walay katapusang himaya nga labaw kaayo kaysa mga kalisdanan. Mao ni giingon ni Paul, no, nga atong pagantos temporary ra gyud. Manay numduma ato ginang ikuan sa atong kinabuhi nga atong mga pagsuway, mga kalisdanan or kanang wala na to makabot sa karong higayuna, no? Temporary ra gina siya. Naa ra higayon, no, nga kita mulampos gid uban sa pagtuo sa Ginoo, no, uban sa pagkuyog, no? Inani, no, nga simba ta sa Ginoo, mo praise ta niya, mo worship ta niya. May pinaka-importante gid nga butang atong buhaton dinis kalibutan. Ug sa number 18, sa verse 18, kay wala kami magtan-aw, no, sa mga butang nga makita. Unsa man kanang mga butang nga makita, no? Mo kanang mga butang nga temporary, no? Mga butang nga atong mahikap para sa atong gadget, sa atong mga sakyanan, no? Sa atong cellphone, unsa pa mga sa atong aircon, no, aron mabugnaw atong kagabion, no, or kahaponon. Inana, no, maingon ni Apostol Pablo nga wala kami, no, magtan-aw sa mga butang nga makita kun dili sa mga butang nga dili makita. Unsa ka ang mga butang nga dili makita, no? No? Unsa ka mga atong buhaton nga ang mga butang nga dili makita atong masinati o atong makabot, no? Kay ang mga butang kuno nga dili makita mulungtad og dugay apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan, no? Mana mga butang ang ipasabot niya diri, no, eternal life ba, no? Nga dili na to makita pero wata kay baw, no, nga kuha na ta, invest na ta, no, para sa atong kaluwasan, no? Una diri sa next nga verse sa Mateo chapter 6 verses 19 to 22, managingon diha. Ayaw kamo pagtigom ug bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa kalibutan, no? Tungod kay ang mga gagmayng mananap ug ang taya mukutkot niini o mahimong sudlon sa kawatan ang inyong balay aron mangawat, no? Mao na giingon nga temporary nga kuha, no, nga kung atong mag-save ta sa matod pa sa verse, no, nga kutkuton ra day, no? Gani ang usa ka kwarta, no? Ang usa ka bills, no? Usa ka bills kung atong ilubong, no? Mga guba gina siya, mga gupok, no? Kani nag-experience ko sa akong uyuan na nga piting daghanang kwarta niya gilubong sa iyang sala, murag nasa iguan ba kay tiles sila sus kay sa dugay panahon iyang gikuha nangagupok, no? Mo ingon ani ang gipasabot diri sa ako, no, nga dili giday maayo, no, dili giday nindot, no, nga magtigom ta og
bahandi dinhi sa kalibutan. Kay kutkuton rani o mahimong sudlon sa kawatan ang inyong balay aron mangawat. O sa verse 20, hinuon sa opposite niya nga nga pagtulunan, hinuon pagtigom kamo o mga bahandi didto sa langit. Kay didto walay gagmayng mananap og taya nga mukutkot og walay kawatan nga mukasulod aron sa pagpangawat. Kay kun asa gani ang inyong bahandi ato asab didto ang inyong kasing-kasing. Gani magmanalipayon ko no kay sa atong successful nga baskitan no kay last week nagstorya aming pastor nga goto bragid sa half court no, pero grabe ka bless no atong ministry no as a whole no sa atong church no sa DDCF sa tibuok no nga ato makita nga naibong na lang ko nga nag-send na si Pastor Eric nga nahuman na di ay no, wala na ako magtiaw, ako magunahuna ba nga inana ka paspas, inana ka bless no sa Ginoo. Kay aduna ko yung mga church pod nga naibaw-an no nga dili ingon ani ka progress ba no, it takes pila pa ka years or wala pa gyud mo na nga salamaton ko sa tanan sa kasing-kasing nga may natagon no? Sa nag-pledge, naghatag sa mga gamit no sa para nga makita na to sa luyo nga bahin no nga napurmada na gid no, murag nindot na daganan no na with a purpose no, with a purpose nga makakaputag mo makakuha tag mga kalag no, muna grabe ka bless na to gid dinhi sa tuang mga pastors no, kitang tanan gid nga nagahiusa para sa kadaugan no, atong pakpakan ng Ginoo siguro na. Muna nga sa akong mensahe karon no nga ang pangutana diya unsaon nimo pagkabot no or pag sakmit or pagkuha sa eternal nga mabutang no. Siguro daghan tag yunahunaan, siguro kita nakadungog na no mga wali sa previous nga pastors bisan sa online no, daghan tag mga atong mahibaw-an, daghan ta nga atong nadunggan no. Pero aduna la koy i-share no. Eternal things are things unseen. They belong to the invisible, eternal word. It is more important, no? More important than the temporary things. Una gingon, pangutana diha, how to focus on eternal things. Gani kung tawhanon, no? Kung siguro kung tawhanon lagid nga kusog murag dili magsilbi gid. No? Lisod gid. Kaya imong palibot gud puros tanan naagid ang temptasyon no. Kay matod palagi sa usa ka pastor nga kung ang anghel no nagtrabaho 24 oras, ang Santanas pod 25 oras ko nagtrabaho. Mo na lisod gid para nako kung tinawhanon nga imong kusog mo ay imong gamiton no. Kung dili ang spirito gid no, live by spirit mo gina bisang saon nimo adunay higayon nga laayan ka, adunay higayon tungod sa mga problema, masanapan ka sa problema no, tawhanon no, tawhanon nga mga rason di na nila ka mosimba. Gani ako na experience long time ago 2016 na no, kasi diyang nay problema, masanapan ka mga kasika sa grupo no, mahunong ka, makuan ka, ma-discourage ka no? Wala tawhanon gid nga kon dili gid ego wala gid porsyento nga maka-focus ka no aron pag kabot or pag
kuha o pagsakmit sa eternal things. Mo na sa verse diha sa Galatia 5:16 nga nagingon, ang akong buot ipasabot, sunda ninyo ang Espiritu Santo aron dili ninyo mabuhat ang dautan nga tinguha sa inyong tawhanon nga kinaiya. No? Mana importante gid na filled ta with the Holy Spirit, no? Matag adlaw, matag lakaw, no? Mana importante gid ang prayers sa atong pagmata, no? Sa atong mga lakaw sa unsa, no, nga sa buhaton nato sa atong pagpanarbaho, sa pag-eskwela, no? Aduna gid ang prayers gid mao gid na murag we nga communicate sa Ginoo, pangayo sa Espiritu Santo, no, nga sa matag adlaw nga sa divine protection gid, no, manay pinaka-importante nga ang relationship gid sa Ginoo. Mo na nga things to do. Unsa kay buhaton nato, no, aron nga atong siguro atong makuha gid or atong ma-filled, mahatagan atong kinabuhi, atong espiritu, no, o atong lawas o espiritu, no, Holy Spirit nga mo'y mo dominar, mo'y mo guide nato sa matag adlaw. Number 1 is live by faith, no. Mo ni pinaka-importante, upat ni siya. Number 1 is live by faith, no. Diha sa Matthew 24 verse 13, no? Apan ang magpadayon sa pagsunod kanako hangtod sa katapusan mao ang Hebreo 11 verse 7. Tungod sa pagtuo naminaw si Noe sa pahimangno sa Dios kaniya may tungod sa mga mahitabo bisan wala pa niya kini makita. No? Kani listening direksyon ay or kanang command, no, nga wala pa nimo brag kung sa tawhanon nga kuan lisod kay pagtuman, no, kay namo ko diri busa nagbuhat siya og arka aron maluwas siya ug ang iyang pamilya og tungod sa pagtuo ni Noe na pamatud-an nga makasala ang tibuok katawan apan siya giisip sa Dios nga matarong kanin tay magod, no, di ba sa istorya ni init kayo, no, wala magtuo si Noe nga unsay may tabo sa unahan, no, pero wala na ang espiritu, no, espiritu sa Ginoo nga ni kaman niya wala with faith iyang gibuhat, no. Kung kita pa ato nga time siguro maduduwaon siguro ta, no, kay atong ipatigbabaw ba atong kagalingon nga instinct ba, no, kay as human as we are God dili mi kita mo tuo kung say makita nato mo ituan, no, mao mi gina to see is to believe man, no, matod pa nila, no, kay sa munta karon daghang scammer oy nana ba wala nga lisod gid pero una na tong Holy Spirit na mugiya na to, no, sa tong matag adlaw sa tong kinabuhi, no, nindot gid smooth kayo, nindot ang dagan sa tong kinabuhi. Siguro na problema pero mo set aside ra, dili gid ingon na maoy mo kuan na to ba, maoy mo alipin or kanang maoy mo kuan na to mo pa dako kun dili ang presensya sa Ginoo gid, no. Gani sa kani nga verse Hebreo 11 pagtuo daghan kay ni diri itoki gid, no, tanan sila Abraham, sila si Cain, si Abel, no, tanan Jacob, unsa mga klase sa mga tao nga grabe ang pagtuo. Kung ato nang basahon tibuok taas-taas man ang chapter nindot kayo gani na makuan ta ba ma-amaze ta or malig-on atong pagtuo, no, sa atong pagbasa niini ato ging makatunan nga katong matawhana grabe gid pagtuo gid, grabe gid man nga kung atong basahon ni tibok chapter Hebreo 11 ato ging makatunan ang grabe nga pagtuo nga ilang gihatag sa Ginoo. Ug sa number 2 live patiently, biya sa verse
24. Live patiently, no? Sa Matthew 24:13 nagingon diya, but those people who keep their faith endure, stand firm, no? Mana kung nakay pagtuo, no, na tinuod gid or sakto gid nga maglig-on gid ka, mag stand firm, no? Nya persevere until he and will be saved, no? Sa Bisaya pa, apan ang magpadayon sa pagsunod kanako hangtod sa katapusan mao ang maluwas, no? Wala nga sa atong pag patient, no, sa atong pagka lahutayon, no, tungod sa Holy Spirit gid, no, nga atong naangkon, dili ni gid kayo, dili gyud lisod, no, kay aduna na may Espiritu Santo nga nag-guide nimo, no, nagpahimangno kanimo, no, perminti gyud kita naka-experience magid kita tagsa-tagsa siguro naka-experience og ingon ani, no, sa dihang moingon pa ni pastor first love nga dihang dasig kay ka ba, no, grabe ang imong kalayo sa ano Espiritu Santo, no, nga ni sud or imong na-experience, grabe ang ano, di ka kapuyon gani gikan ko sa trabaho sa una ako lang may numduman adto dag mga Bible studies halos kada adlaw, no, Bible study. So mo na nga grabe gid ang buhat sa Espiritu Santo, no, nga mo'y mag-instruct nimo, no, mo'y mag-guide nimo, mo'y magbalanse sa imong nahuna ba nga unsay maayo, unsay dili, no, bisan sa mga estudyante, no, nga mustay ako makita gid nga dinhi sa garan estudyante grabe ang ilang pagpasalamat gid. Oh, gani sila magi mo'y kada Huwebes, no, nga kuan kay dasig kay nga magpasalamat ba sa ilang naangkon, no, nga achievements, no, nga ilang gi patigbabaw, ilang himaya ang Ginoo nga sa diyang sa ilang naangkon karon mo na nga kung natay Holy Spirit mo na nga makalive kita patiently. Mo sa itulo, live in obedience. Diya sa Hebrew chapter 6 verse 13 to 15 nagingon niya, tanawa ninyo si Abraham sa dihang misaad ang Dios kaniya, wala siya mugamit sa uban nga ngalan aron pamatud-an ang iyang gisaad. Hinuon gigamit niya ang iyang kaugalingon nga ngalan tungod kay wala nay makalabaw pa kaniya, no? Sa 14 miingon siya, isaad ko nga panalanginan gayud ikaw og padaghanon ko gayud ang imong kaliwat. Unya mapailubon nga naghulat si Abraham busa nadawat niya ang gisaad sa Dios, no? Mana grabe ka obedience niya, no? Gani sa atong mga nahibaw-an, sa atong mga nakatunan, no, sa iyang anak, bugtong anak nga diin iya nagi-offer, no, gi instrukan siya sa Ginoo nga iya gi-offer. Grabe ang iyang obedient gid, walay duha-duha sa pag-adto sa maong lugar, no, nga diha wala gid siya mag isip, no, unsay mahitabo kun dili ang pagtuman ra gid, no, ang pagtuman ra gid unsay kabubuton sa Ginoo, no. Muna kita sa matag usa kanato aduna tay mga tinguha sa tong kinabuhi, no, mani taas kay tag tinguha, daghan tag mga schedule sa tong kinabuhi, no, nga kini ako ning makabot, kini ako ning makuha, kani akong makuha na lampos na, no, pero ang Ginoo aduna gi mga pamaagi, no. Grabe ka daghang plano ang Ginoo para kanato, no. Mo na nga dili lang kita musibog, dili kita magpalayo niya. Perminti lang kita paduol, no. Kay wa kita kay baw unsay kabubuton sa Ginoo. Daghan tag plano, daghan tag mga bisan sa mga negosyante, no, daghan mga negosyo nga sudlan, no. Pero mas daghan pagig plano
ang Ginoo para kanato. No? Muna sa number 4, sunod, live in humble spirit. No? Diha sa Buhat 5, chapter 27 to 29, gidala nila ang mga apostoles dito sa korte sa mga Hudiyo. Miingon ang Pangulong Pari kanila, dili ba gimanduan namo kamo nga dili na magtudlo may tungod kang Hesus, apan tanawa ang inyong gihimo, mikaylap na ang inyong pagtulunan sa tibuok nga Jerusalem, o kami pa ang inyong gipasanginlan o nga mipatay kaniya. Mitubag si Pedro o ang iyang mga kauban, kinahanglan tumanon namo ang Dios og dili ang mga tao. Kaning word nga humble, no, grabe ka gamit, grabe ka dako og impact sa atong kinabuhi. Gani sa akong na-miss or na surprise lang ko, no, sa katong manyanita sila pastor. First time po na ako na inato na manyanita, no, nga adunay mga wishes, no, adunay mga tinguha, mga stolti, mga greetings sa isig nato nga Kristiyano nilang ni pastor. Nga usa sa niadto si Brad Mark, no, nga niingon siya nako nga iyang mga greetings panalangin, no, nga usa ko mapaubsanon, humble, prag na siya ako bakit wala ko kabantay nga inana siya, no, naka-observe siya nako nga inana, no, na no, gracias Ginoo nga simple lang, humble, dili lang gid mas maayo gid nga mapaubos ta sa matag adlaw sa tanan, no, kay usa sa hinungdan karon sa gubot, no, number 1 gid para nako usa ka dili nindot og relasyon sa matag usa, mao gid ang pagkamahitasanon, no. Daghan kayo nga pamilya nga guba, no, tungod sa pride, no, tungod sa matag taas, no, matag unsay ilang naabot, no, mga magkanang kuan na ba, magpinatas-anay na sa garbo, no. Mana salamat sa Ginoo nga no, with guidance sa Ginoo, no, nga aduna tay pagpaubos gid, no. San sa akong matikdan gid adunay mga mensahe nga bati, no, pero dili lang gid nako i-set aside lang gid nimo, no, mo ang pagkontra sa mga inana nga mga kuan. Wala nga salamaton sa Ginoo nga, no, the humble spirit, no, kitang tanan, no, nakat-on ta sa matag usa ka nato bisan asa tan dapita sa matrabahoan man, no, or asa nga maabot ang atong trabaho bisan sa atong mga coworkers, no, ato ipakita ba nga ang kahayag, no, ang kanang imong isip Kristohanon, no, nga dapat gid magbalanse, dapat gid kanang makita nila nga balanse ang imong kinabuhi, no, sa mga butang nga eternal, no, butang nga temporary, no. Dapat gid nga usa gid sa atong kat-unon, no, perminti gid sa atong hunahuna gid, no, nga wala ta nang ginabuhi gid sa kalibutan para sa temporary lang nga butang, no, kundili sa eternal kung say atong maangko, no, ang kaluwasan nga atong gipaabot sa atong kinabuhi, no, sa eternal life. Mo na nga karon nga panahon na, no, nga kita isip Kristohano, daghan tag mga tinguha nga mga Bible studyhan, invite or kanang evangelism, no, labi na sa atong bag-o karon nga kuan baskitan, no, ato ging ipakita, no, sa atong mga tao, no, nga maabot dire, no, nga mabalanse atong life gid, no,
Kay narabi usahay nga madala ta sa atong emosyon, no, sa diri napita dagan mga tawo nga makita nato, no, na may gid ang atong kuan gid kamara diri, may atong relationship. Mao gid na sa akong kuan lang dako gid nakahimuan nga maka kuan magnet ta ba, no, sa espiritu po nila, no, nga kanang makita nila nga nindot, no, ang family usa ta ka pamilya, no, bisan gikan ta sa nagkalain-lain nga mga traits kanang mga karakter ba, pero giusa ta sa Ginoo, giusa ta sa kahayag sa Ginoo. Mao gina akong kuan, mao na akong gi-pray po diri dapit na magkanang successful gid ang tanan, no, kay kuan baya, no, dili baya na wala baya nato damha nga inani kadali gid ang blessing sa nga gihatag sa Ginoo, no, no, mo na pahimuslan nato unsay nindot, no, unsay maayo, unsay kanang ikahimaya sa Ginoo, no, nga kanang makuha o dagantag dani or dili madani kanang masiran kanang kinasingkasing nga makuha nato sila. Labi na, no, nga aduna na po tay plano sa expansion sa church, no, nga tanan natong pagtulunan ato ging ma-apply, no. Wala ta nang division, no, wala ta nang kuan kundi magkahiusa kita, no, wala dili nato ipakita gid nga mo na natay kuan, dili gid nato kuan magkuan kita magamping, no, kanunay, no, sa atong mga buhat, no, sa labi na diri sa atong church, no. Mana nga sa akong conclusion karon, no, we focus on temporal things because of too much concern of our own selves, no. Daghantag mga gi-focus, daghantag atong tinguha, no, sa atong kinabuhi nga temporary tungod sa atong concern, no. Pero atong hinumduman, no, sa Mateo chapter 6, Mateo chapter 6, no, nga unta, no, o balik-balik na to ba morima, no, kay bawo ko nga nakabasa na tani pero naughigayon nga malimot ta kay tawron kita, no, samot na wala ta mag-exam malimot kita na, oh, no, tinuod ka nang maminaw ra ka. Pero importante nga maminaw ta ato ging ikinabuhi, no. Diya sa mani akong last verse, no, sa Matthew 6, no, 31 to 33. Busa ayaw kamo kabalaka kung unsa ang inyong kaunon og imnon. Ug kung unsa ang inyong isulob. Mao kana ang gikabalakan sa mga tao nga wala makaila sa Dios. Apan nasayod ang inyong amahan nga langit nun nga gikinahanglan ninyo kining tanan. Busa unahan ninyo ang pagpasakop sa paghari sa Dios ug ang pagtuman sa iyang kabubuton ug ihatag gayud niya ang tanan ninyo nga gikinahanglan, no. Mana nga as I end this sa akong message, no, nga mao ni akong kanang last nga verse, no, kay pag dasig lang perminti ba, no, kay mao to gingon lagi sa conclusion nga we focus on temporal nga things kay because too much concerned ta sa atong kaugalingon, no. Nakalimot na ta nga naay verse day nga katong last, no, mao na nga nindot gid, no, paminawon ug nindot gid nga atong gikinabuhi, no, nga naara gid ang Ginoo, naara gid siya nga mo provide na to, no, whatever happens, what matters most, no, naara gid ang Ginoo nga nagtan-aw na to, no, nagtan-aw na to, aninaw na to kung sa atong kakulangan, nagtagbo sa atong kinahanglan, no, daghantag mga testimony atong madasig sa uban, no. Wala nga karong hapuna akong gidasig ang tanda, no, nga atong makaplagan, atong masinati gid ang pagka maayo o ang panalangin sa Ginoo. Daghang salamat og
karon atong idoko atong mga ulo, magampo ta. Hallelujah, Lord Jesus. Rito nga amahan, Lord. Salamat, Lord, sa mensahe sa karong hapuna, Lord, nga imong gihatag kanamo, Lord, nga maoy nagmangno kanamo, Lord, nagpa-remember kanamo, Lord, sa matag adlaw sa kinamong kinabuhi nga naa karon perminti nga nagtan-aw kanamo, Lord. Naghatag kanamo, Lord, nagpanalangin kanamo, Lord. Nagtagbo sa among kinahanglan, Lord, bisan sa among physical, Lord. Physical nga bahin, physical nga lawas, Lord, nga masakit, pero naa ka, Lord, naghatag og kusog, nag-ayo, Lord, sa nga masakiton, Lord, naghupay, Lord, sa mga samdan nga kasing-kasing, Lord, nag-healed sa tanan, Lord, unsa man nga mga sakit, Lord, nga ilang na-experience, Lord, ug ikaw ang tanan, Lord, ikaw ang Alpha Omega, Lord, nga naghatag ka namo, Lord, sa tanang panalangin, Lord, nga among sinati, Lord, sa matag adlaw, Lord. Kini among gipasalamatan, Lord, pinagi sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus. Amen. Amen. Salamat sa pulong sa Dios nga atong nabati karong kahaponon ug mahimong rema sa atong kinabuhi og ani na usab kita sa sunod nga bahin mo ang tithes and love offering. Akong hangyo sa pagampo si Sister Sarah. Mamarog ta mga igsoon, mag-pray ta. Hallelujah. O Dios, amahan, daghang salamat, Lord, sa imong presensya, sa imong pulong, Lord God, nga gipaabot sa matagusa. Lord, salamat, Lord, sa tanang kinabuhi nga naa karon, Lord God. O Lord, among iuli ang para kanimo ug alang kanimo, O Dios. Aron, Lord God, magamit sa imuhang ministry, Lord God, nga imuhang gipaabot sa among mga kinabuhi, Lord. Ug Lord mo, lambo pa, Lord God, ang mga negosyo, ang mga trabaho sa imong mga katawhan, ug tinantan, Lord God, nga mga panalangin imong ihatag sa mga katawhan, Lord God. Salamat, Lord, ulian ka sa tanang himayog dungog in the name of Jesus. Amen. Amen. Ang pwede na itong ihatag diri sa tubangan ng mga tithes. Ang Diyos sa panalangin, ang Diyos sa kadagaya, mauban sa inyong pagpamauli. O ang kalinaw ni Hesukristo, musidlak sa inyong mga kinabuhi. Lakaw nga malinawon, lakaw nga puno sa paglaom, lakaw nga walay kukahadlok sa kinabuhi, lakaw nga magmaisog ka o magmalampuson ka sa kinabuhi. Kini, uban sa pagtuog, paglaom, diya sa Ginoong Hesukristo. Ang tanan mo ingon, og Amen. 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 Ug pwede na maglabanuhay matagusa. God bless.